Why shortage of taxis sa Metro Cebu? Bisan pa man sa gipahigayon nga lihok protesta sa mga taxi drivers batok sa pag-uso sa plitihan sa mga taxi unit. Si Luan Mirondina sa report. Bisan pa man sa mga gipahigayong lihok protesta sa mga taxi drivers ug operators, way shortage sa mga taxi units sa Metro Cebu. Gipasabot ni LTFRB 7 Director Amid Quizon nga ekstrador o kadtong mga way biyahe lang ang misalmot sa mga lihok protesta. Alas 9 ganihang buntag, subling nagtapok ang mga taxi drivers sa tubangang bahin sa buhatan sa LTFRB 7. Hinuon, malinaw ra usab nga napahigayon ang ilang kalihukan. Nahibaw man ta nga na may gi-file nga motion for reconsideration against the taxi fare rollback, and the chairman assured me they will attend to it. Ilang paminawon ug unsa may mga arguments usab nga gi-submit sa ato ang mga taxi operators and drivers, and in the proper forum ilan ang isudyohan. Sa Metro Cebu, kasamtangang nagdagan ang dulaan sa 6,000 ka mga taxi units. Ug taliwa sa gikatakdang pagpatuman sa pag-uso sa flag down rate sa mga taxi karong Marso 19, padayon gihapon sa pagpamasada ang kadaghanan sa mga taxi drivers. Samtang malaumon ang mga pasahero, nga unta mapatuman gayod ang pagmeno sa plitihan sa mga taxi. Advantage kay sa mo ang mga call center agents kay labi na o ipaubos tong pamasahe karon from 40 pesos to 30 pesos dako na kay nga tabang na para namo. Tungod sa traffic na mo taas bayana, so dapat jud kanang paus-usan ng kanang meter sa taxi. Luan Mirondina, Balitang Bisda.